Nining Santos nga misa atong i-appeal ang intention ni Bina para sa iyahang umaabot nga dialysis procedure for safety and strength. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Mana sa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa itong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahon sa tanan, kaninyo mga igsoon, nga nakalapas akong nakuyamot sa una-una sa pulo ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuya ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan og mag-aagak, ayaw pagpahilayo ka namo og patalinghugi ang among mga pag-ampo sa tanan nga nagadaig kanimo. Pasayloa ang among mga sala og iuli kami nga nasa kinabuhi, og ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino ug gatas nga walay bayad. Nganong gastuon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako, ug makaon kamog maayong pagkaon, ug matagbaw kamo. Pamati kamo, ug duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan, uban kaninyo, ug panalanginan ko kamo, sumala sa akong gisaad kang David. Ang pulong sa Ginoo. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanako, iyang gitagbaw ang tanan natong mga gikinahanglan. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Kamot sa Ginoo, mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ka na natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo, ug gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamot, ug gitagbaw mo ang imong kamot, ug gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Kamot sa Ginoo, mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo. Ang kasamok ba? Ang kalisdanan, ang mga paglutos, ang gutom, ang kakabos, ang katalagman, o ang kamatayon. Dili, hinunua, taliwala niining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya, nga nahigugma kanato. Kay siguro ako, nga walay bisan unsa, nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit nun karon nga sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom,
wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Kinotdogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Hesus sa balita nga gipatay si Juan, bibiya siya ni adtong dapita sakay sa usa ka sakayan, ug miadto nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Hesus mikawa sa sakayan. Sa pagkakita niya sa dakong pundok sa katawan, giabot siya dakong kaluoy kanila o giayon nila ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, "Hapon na kaayo ug awaaw kining dapita." Busa palakta ang mga tao ug paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manglakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan og 2 ka isda ang among dala. Si Jesus miingon, "Dad-a nga ri." Unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tao o gikuha niya ang 5 ka pan o ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit o nagpasalamat sa Dios. O gipikas-pikas niya ang mga pan o gihatag ngadto sa mga tinun-an. O gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan og nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot ang mga babayi og mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon kaninyong tanan. Ang kinabuhi sa tao, puno sa way katapusang panginahanglan. Human life on earth is filled with an unending series of needs. Nagkinahanglang tagpagkaon, tubig, mga biste, kinahanglang taglugar, aron kapuy-an,
Nya kinahanglan tag trabaho. Kinahanglan tag mga higala. O kinahanglan po tag atong higugmaon, no? So, kinahanglan po tag kaayuhan sa atong mga sakit. Kinahanglan tag comfort, no, kung kita anaa sa kasakit. Kunya ang listahan sa atong mga panginahanglan walay katapusan. Pinaagi ni propeta Isaías ang Ginoo mipasalig nga kita makaangkon ra usab sa mga tubag sa atong mga panginahanglan. The Lord can relieve our hunger and satisfy our thirst. Kung nabati nato sa Salmo, ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong panginahanglan. Sa Ebanghelyo sab karon, gipakaon ni Jesus ang 5,000 katao gamit ang 5 kapan ug 2 ka isda. How is it possible? Maigsoon posible jud kaayo. Ngano? Tungod sa kaluoy ni Jesus. Sa pagkakita ni Jesus sa libo-libo katao, gibati siya dakong kaluoy o giayo niya ang mga masakiton. No? So, tungod pod sa pagpaambit, no? Nyatong higayuna, gutom na ang mga tao, gani naglibog ang mga tinun-an kung unsaon nila pagpakaon. Nangita pa sila paagi nga kalingkawas, gingna nila si Jesus nga gabi na. Palakta na sila aron makapamalit og pagkaon. Orabag nilikay sila sa responsibility. Pero giingnan sila ni Jesus, kamo mismo ang magpakaon. So, si Jesus sa ang iyang pamaagi, iyang tagaan og dugang nga responsibilidad ang mga tinun-an. Mo ni gitawag nato og sa management pa delegation. Iyang gidelegate ngadto sa mga tinun-an ang mga tahas aron mabahin-bahin o mapasayon ang pagtuman sa mga tahas. Unya, iyang gipikas-pikas ang pan, gipaambit, no? Nabatasan sa mga tao bisad karon kung natay lakaw, magdala gyud tag something atong sima-sima, atong makaon. Muna nga gionhan magpapaambit sa mga tinun-an og 5 ka pan og 2 ka isda. Mao na nga ang matao nagpaambit pod sa ilang mga dala. Although wala ni na-mention sa Ebanghelyo, pero kung atong tan-awon ang kultura sa katawhan, murag ingon gyud ni ana, no? So kini gitawag usab og the miracle of sharing our resources. So mao nga kung magpaambit kita, nagyoy may tabo nga milagro, no? Ang Ebanghelyo sab nagtudlo kanato og simple management, no? Management or stewardship. Kay suma sa kaganina, iyahang giingnan ang mga tinun-an nga kamoy magpakaon. So gitagaan niya mga tahas sila aron sila mismo magpakaon. Kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon. Sa atong pagdumala sa dakong pundok, dili nato makaya konsuluhon ra nato ang pagpangunay o paghimo sa mga buluhaton. We need to delegate and divide the task. Then, unsay sunod nga gitudlo ni Jesus
sa iyang mga tinunan. Iyang giingnan bigingnan sila, palingkura sila. Ipahanay, gusto siya hanay. Palingkuran sila aron maplastar. And another thing, na-mention na nako ganina, kining pagpikas-pikas sa pan. Sa matag tambong nato mga igsoon sa Eucharistia, gipikas-pikas, nakabati tas gipulong sa gipamulong sa pare, gipikas niya o giapod-apod, gipanalanginan. Si Jesus may pikas-pikas sa iyang pan sa kinabuhi. Kita usab, kung mo pikas-pikas kita, nagpasabot nga kung mo share kita sa atong, kung unsay anaa ka nato, daghang makaambit sa grasya. So let us also break the bread in us. No? So muna, kada simba nato, inana atong gibuhat, hinaot pa unta nga ato puding himuon nga pamaagi sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi. So, pagpikas-pikas, pagbahin-bahin, aron walay magsinirok. No? Tingali ang uban ninyo, nakita na ako sa Facebook, sa dito pa ko sa Mindanao na sign, kung na ay party-parting ginagmay na ay litson, hiwao na ko ang litson. Nya magyaw-yaw ko ato ning angayon o hiwa, aron walay magsinirok. Nya mapaigo ang pagkaon. Kaya naman uban nga, pagkaglitson, gahinam-hinam, bulaksi o panit nga murag paypay kadako. Unya tanan baya naghinam-hinam basta litson. Munang hiwa-hiwaon ako demiyon ko nga walay magsinirok aron maangay ang tanan, magangay. No? So pwede pod ni atong ibutang o itandi sa atong kahimtang sa atong nasod. Our economic situation, kung magangay lang unta, way mapasmo. No? Apan unsaon man nato nga ang uban ilamang di na siguro masulod sa ilang bulsa kay mugisi na ilang bulsa mo ilang gisulod sa malita. Mo na nga familiar, sounds familiar. Maghisgot ganitag malita, mao na to ang uban nagsinirok, mao nga daghang nangapasmo. Tinuod ni dili. Tinuod? Kamoy gingon ana ha. So the gospel is teaching us to share. Dili gyud magsinirok. Kay lisod ning naay magsinirok, daghan gyud in taon nga mag-ismeringhoy. No, di ba viral purong ismeringhoy, lain-lain mag meaning ana. Ang uban bingon kana kunong ismeringhoy talatala. Pwede pod ismeringhoy na minghoy. Kay wala siya iya wa kadawat og ayuda. Yamo na kay lamang gimalita-malita, daghang nag-ismiringhoy. Lastly, the gospel is also teaching us the value of frugality. Unsa man ang frugality? No? Ang pagdaginot. So, kung mingon si Jesus, tiguman ninyo ang sobra aron walay mausik. So gitigom nila ang sobra, siguro katong mga tipaka sa pan, actually momho na to nya ilang gitigom, nakahipos pa sila og 12 kabukag, no? So Jesus did not allow excess food to be thrown away. So to sum it up all, the gospel teaches us that miracles happen when we do simple things, simple ordinary food, not the lavish feast. Dili katong bungga kaayo nga kanang murag ma-scandalize na ta kay pagkabunggaha. Simple lang, no? Nya mag-angay-angay, mag-apod-apod, dili maghinangol, no? It teaches us to be content with what is essential. And makaingon ta nga true satisfaction comes from God's blessing, not from luxury
and material excess. When we live frugal life, we consume less. No? So if we consume less, we can create a surplus that can be used to help others. Og sa katapusan, we must rely on divine providence. Mosalig yun kita nga ang Ginoo mohatag yun kanato sa ato mga panginahanglan. Amen. Please stand. Nagatuo kami sa usa ka Dios sa ngamahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa nang makita ug di makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya ng nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang Dios mihatag kanato og pan gikan sa langit, sa ingon motuo kita sa iyang gipadala. Magampo kita karon pangayo nato ang ngalig-unon ang atong pagtuo diha kang Kristo diha sa pag-ingon, Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mamahimong epektibong ilhanan sa dalan paingon sa walay katapusang kalipay ug sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga pinaagi sa ilang pagsalikway sa kabangis, agig paghusay sa mga panagbangi, ang mga kanasuran makabaton og tinuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mupakanaog og mga palisiya nga kanunay magtuboy alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga diha sa ilang panginahanglan, ang gugma ni Kristo muhupay sa mga masakiton, sa mga nagbugatan sa ilang makalisdanan ug sa mga naguol. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa kalinaw. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Alang sa kabatanunan nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan ug pagpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelyoso o pagkapari, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanato. Ngang halandon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa makadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy dungga kami. Alang sa makatayuan sa atong Santo Papa karong bulana,
nga diha sa mga lungsod ug dakbayan diin dali makita ang pagkawala ihil-ihi ug ang kamingaw makakita kita og bag-ong mga paagi alang sa pagpahayag sa ebanghelyo aron makabaton kita og mga mamugnaon nga paagi sa pagtukod sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa puloy-anan nga giandam sa Ginoo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Among Dios, among Amahan, gipadala mo ang imong anak nga gipakataw sa bulahang Birheng Maria, matinud-anon unta kaming mutubag sa imong pulong sa ingon, amo siyang mapaila ngadto sa kalibutan, kay siya mao ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagahom sa tanan. Sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos kasimbahan. O Ginoo nga maluluyon, santo sa kining mga gasaw gitugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo kanamo nga gasas nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siyang manunubos nga imong ipadala kanamo, siya nahimong mailawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo bidugpasa sa krus ang pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya imong pagbuot ug ipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug sa uban sa mga anghel ug mga santos nag-aawit kami sa mga himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos nga ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya agpan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini maawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Kasamang paagi tapos ang panihapon mikwa sa sakalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maawang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo ug sa tanang mga pare. Inomdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong, kaloy kaming tanan, himawa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahong Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong magitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, atagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuto natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manak kaninyo. Manawsa Karon ipakita ta ang pag-inigsuunay. Peace be with you. Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ng mga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ay makalawat kanimo apan pamulong lamang nga mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bagong mga binuhat, o giatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi. Panalipdi kami pinagi sa mong gugma ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Iduko ang inyong mga ulo ug pangayoa ang panalangin sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang imong katawhan ug pun-a sila sa kadasig. Liguna sila sa imong gugma,
aron magbuhat sila sa imong kabubuton, kinamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, og Espiritu Santo. Nahalad na ang santos nga misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.